Good morning. Hinaot nga anang mata na tano. Wala na nagduka-duka diha ba? Ang kahimtang sa Israel ni adtong panahona sa 400 katuig nga wala sila'y propeta, no? Ubos sa pagmando sa Roma ug mibati ang mga tao nga murag nalimtan na sila sa Dios, no? Saynan ba kada nang naanad gud sila nga naa sila'y propeta nya sulod sa 400 katuig wala sila hatagi sa Dios og propeta. Apan ang pagkahimugso ni Juan maoy nagpamatuod nga ang Dios wala matulog. Ang paghilak sa bata sa balay ni Zacarias maoy tingog sa paglaom, no? Ang milagro ni Juan nag-ingon kanato nga ayaw na kaguol pagmata na, no? Hinaot nga way natulog diha, no? Kaya ang Dios milihok na. Si Zacarias naamang tungod sa pagduha-duha apan sa dihang misunod siya sa Dios, no? Kung unsay gisulti sa anghel kaniya, naulian siya sa iyang tingog, no? Sama sa atong tubag-tubag nga salmo, no, nga atong tubag, no, tindog og hangad kamo kay ang inyong kaluwasan dool na, no? Busa kita usab, no, mutindog gikan sa pagduha-duha sa dihang buhangad kita sa Dios ug mosalig sa iyang pulong sa atong mga pagkaamang, no? Pagkaamang kun diya sa atong mga kahadlok, no? Kawalay paglaom, no? Mapulihan og pagdaig, no? Sama nga si Zacarias sa dihang mituman siya sa kabubuton sa Dios, no? Kay tungod kay sa pag-ingon sa anghel kaniya nga manganak ang iyang asawa, no, wala siya mutuo diretso kay tungod kay tigulang na sila, no? Imposible kaayo nga mahitabo sa ilahang kinabuhi nga manganak pa si Elizabeth, no? So motong tungod sa pagka-maduha-duhaon ni Zacarias amang siya, no? Naamang siya para usahay lagi kanang kung aduna bitaw plano ang Dios sa atong kinabuhi, no? Dili unta kita kanang negatibo diretso motubag ba, no? Kay kung pareha pa sa unang panahon nga pwede ka amangon, no, pag-ingon nga gitawag ka sa Ginoo, ay taysa pa bishop murag kanang nagdamgo pa man siguro ka, dili wala mo ko gitawag dana, no? So kung pareha pa sa unang panahon nga amangon ka para matuman lang ang kabubuton sa Dios na magbantay giga, no? So ingon ini, no, ato sa makita diya sa Salmo, no, Salmo 34 versikulo 1. Pasalamatan ko kanunay ang Ginoo. Dili gayud ako muhunong paglitok ug mga pagdaig alang kaniya. Susama nga sa dihang maabli ang baba ni Zacarias, no,
nagdayeg siya diretso sa Dios, no? Kita usab unta, no, sa dihang adunay mga milagro ug mga panalangin ang Dios ngani sa tong tagsa-tagsa ka kinabuhi, ang una untang malitok or mugula sa tuang mga baba mao ang pagdayeg ngadto sa Dios, no? Usahay kay kanang puro panghinambog ba, no? Uy, sister, kanang nalagi mo bag-ong sakyanan. Kami na good na, no? So dapat unta nga, ay salamat sa Dios, no? Iya ang himaya, ang tanang himaya og pasidungog para ra gid sa Dios, no? Bisan pagto ikaw ang gipanalanginan sa Dios, no? Ikaw ang nakit-an sa tao niya na, no? Dapat ang mga pasidungog og pasalamat iya lamang sa Dios. Ang tibuok Hudiya natingala og ang pangutana nila, no, maunsa kaha kining bataa, unsa kahay dangatan niining bataa, no? Nagpakita sa usa ka komunidad nga nagsugod na og hangad, no, og pagpaabot sa usa ka butang nga dako, no? Kumbaga nana sila'y panan-awon, no? Nana sila'y kanang panglantaw ngadto sa unahan, no? Tungod kay nana sila'y pangutana sa ilahang kaugalingon, no? Kay nakita man gud nila nga ang gahom sa Dios nag-uban ni ining bataa, no? Hangad sa saad sa Dios. Si Juan dili ang kaluwasan, no? Atong timan-an nga dili siya ang kaluwasan. Apan siya ang magtutudlo sa dalan. Ang iyang kinabuhi nagingon, andama ang inyong kasing-kasing kayang Mesiyas ani ana. So si Juan dili mao ang kaluwasan, kundi siya lamang ang mag-andam sa dalan sa Mesiyas, no? Munang pauna siya, no? Maguwang lamang si Juan kang Ginoong Kristo og unom ka bulan, no? Munang siya ang gipadala una ang Ginoong Kristo. Ato sa makita diha sa Isayas Kapitulo 58, 55, versikulo 8 ngadto sa 9. No? Kaya ang akong huna-huna, no, tungod kini sa pagngalan nila kang Juan, no? Nganong Juan man ang ngalan nga wala man na sa inyohang linya, wala man na sa inyohang kaliwatan nga nagdala na nga ngalan, no? Bag-o sa ilahang pandungog, no? Dapat Zacarias ang iyang ngalan kay mo'y iyang amahan, no? So kita sab, no, mahilig ta sa mga tradisyon ba, no? Kung unsay dapat natay junior, no, para sa kong ngalan Ariel, no? Pangitan mo ko sa kong ngalan. Sorry kayo sa kong amahan o ginahana nga naghatag sa kong ngalan. Dili na ko na isunod sa kong ba, Ariel Abrenica Jr. Lain man, no? So pero kita unta, no, tungod kay ang ngalan sa atong anak, no, ay amahan naman sad ko, no, o usab kini ang usa ka anang aspeto, no, usa ka aspeto sa kung unsa siya sa umaabot, no? Ayaw mo pag tala-tala og pangalan sa inyong kanang mga anak, no? Kanang takaan lang ba, no? Usahay panganlan og kanang ngalan sa sakyanan, no? Na moingon na lang gid ang pare nga unsa may atong ibunyag dani, diesel o kuan espesyal, no? So ayaw mo pag
kanang ayon ninyo anang hunahunaan ninyo ang ingalan sa inyohang anak no nga kay usa ni sa aspeto nga anang kung unsa siya sa umaabot no. No atong basahon sa Isaias kapitulo 55 versikulo 8 ngadto sa 9. Kaya ang akong hunahuna dili sama sa inyong hunahuna ug ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw, nag-ingon ang Ginoo. Kay sama nga ang kalangitan habog kaysa yuta, ang akong mga laraw habog kaysa inyong mga laraw, ug ang akong hunahuna kaysa inyong hunahuna. Tungod kay nahibulong man pag-ayo ang mga kasilinganan, kaparentihan nila ni Zacarias nganong Juan ang iyang ingalan, no? Iyang ngalan sa maong bata. Tungod kay mao kini ang kabubuton sa Dios, no? Dili ang atoang kabubuton, no? Dili ang kabubuton sa atong silingan, dili ang kabubuton sa atong kaparentihan. Tungod kay ang kabubuton sa Dios o ang plano sa Dios, no? Mas habog, no? Mas habog pa kaysa ato ang mga plano, kaysa ato ang mga gihuna-huna, no? Maong tuman gid ta kung unsay gisulti sa Dios nganhi kanato, no? Unsay gipadayag sa Dios nganhi kanato. Tungod kay kini habog pa kaysa ato ang mga plano sa atong kinabuhi. Ingon sa gingon sa ato ang salmo no nga tindog ug hangad. Si Zacarias ug si Elizabeth mibarog batok sa tradisyon no sama sa kong ingon gayna nga anang tradisyon ba labi na diya sa pagbunyag no sa ilang panahon tawag kay nagpagtuli no nga ang kinahanglan sa tradisyon ang ngalan no magsubay kung kiningalan magsubay ni ang ngalan sa bata ngadto sa kung kinsay kung sa inyohang sa inyo kung kana nga ngalan na ay nagdala ana sa inyohang kaliwatan no tungod kay mas tinaw sila sa plano sa Dios kaysa opinion sa mga tao no kumbaga mas tataw kaayo no ang plano sa Dios kaysa mga opinion sa atong mga silingan, sa atong mga parente no kung ang imong kinabuhi puno sa kangit-ngit karon nga adlaw no karon nga panahon na timan-i nga ang pagkahimugso sa mga milagro sa Dios diha kanimo mao'y timailhan nga ang imong kaluwasan sa bisan unsang problema hapit na no kung unsa may imong mga kasinatian diha karon no unsa may imuhang mga problema sa imuhang kinabuhi karon nga adlaw no or karon nga bulan or karon nga semana no timan-i nga ang mga milagro sa Dios no nga midangat diha kanimo kana tanan nga mga problema no mahaw-as ra kaniana no? Tungod kay hilabi na og kita masinugtanon sa Dios kanunay no ang pagkahimugso ni Juan nag-abli sa pultahan sa bag-ong panahon ayaw na pagkaguol no ayaw na pagpabilin sa imong karaan nga kinabuhi tindog sa pagtuo hangad sa langit ng saad ug dawata nga ang Dios nagalihok sa imong kinabuhi karon
ang milagro ni Juan nagpamatuod nga walay imposible sa Dios, no? Bisan pa og ang imong asawa tigulang na, kung nangandoy kag anak, walay imposible sa Dios, no? Kung unsa man ay mga problema or mga imong giantos karong panahona, no? Hangad ngadto sa Dios, no? Barugi o tindog sa iyahang mga saad, no? Kay ang Dios maoy naay gahom sa tanan, no? Siya ang nagkontrol sa tanan, no? Bisan pa kanang mga beyond sa to ang mga panghuna-huna, no? Kanang bisag unsaon nimo analyze ba, no, giunsa ka ni pag himo sa Ginoo, giunsa ka ko pagpanalangin sa Ginoo, ayaw na, no? Kung gipanalanginan ka sa Dios, pasalamat og pagdaig ngadto kaniya. Mao kanatong ebanghelyo, mayong buntag sa tanan.